ikanapulog upat nga istasyon. Ang pagkabanhaw ni Jesus. Nagasimba o nagadayeg kami kanimo o Kristo. Kay tungod sa inyong santos nga krus, gitubos mo ang kalibutan. Pagbasa sa santos nga ebanghelyo, sumala ni San Mateo. Tapos sa adlaw na ikakahulay, sa pagbanag-banag na sa buntag, sa adlaw Domingo, si Maria Magdalena ug ang laing Maria nangadto aron pagtan-aw sa lubnganan. Unya, diay kusog nga lilog ug usa ka anghel sa Ginoo mikunsad gikan sa langit. Giligid niya ang bato ug milingkod siya niini. Sama sa kilat ang iyang kanagway ug puti kaayo ang iyang bisti. Nangarog ang mga gwardya tungod sa hilabihang kahadlok ug nahimong daw mga patay. Unya, ang anghel miingon sa babay, ayaw kamo kahadlok, nasayod ako nga nangita kamo kang Jesus nga gilansang sa krus. Wala na siya dinhi, nabanhaw siya, sumala gayud sa iyang giingon. Umarin kamo ug tan-awa ang dapit nga gilubngan. Ug unya, adto adayon og sultihi ang iyang mga tinun-an nga nabanhaw siya. Ug karon nag-una siya kaninyo ngadto sa Galilea. Ikahibalag ninyo siya didto. Hinumdumi ang akong giingon kaninyo. Busa, bidali sila pagbiya sa lubnganan nga nangahadlok. Apan nangalipay kung nagdagan sila aron pagbalita sa iyang mga tinun-an. Ang ebanghelyo sa Ginoo. Daig ikaw, Kristo. Pamalandon. Ang atong kinabuhi sama kang Jesus, ang Diyos mong magtutudlo. Naglakaw kita latas sa daghang mga pag-antos o mga pagsulay aron mudangat sa himaya. Dili ba di ay gikinahanglan man nga si Jesus mo antos o pinaagi sa iyang pag-antos musulod ngadto sa himaya ang dalan padulong sa langit sama sa dalan sa Kalbaryo diin namatay si Jesus. Apan nibangon siya og migula gikan sa iyang lubnganan nga mahimayaon diha sa iyang pagkabanhaw. Ang kinabuhi ug kamatayon ug pagkabanhaw ni Jesus nagtudlo kanato ug naghatag kanato ug kalinaw taliwala sa atong kangit-ngit. Nagpasaylo kanato sa atong pagkamasasala, naghupay ug nagpahiuli kanato sa atong pagkabahin-bahin ug paghatag kanato og bag-ong kinabuhi. Pag-ampo. Diyos sa kinabuhi o gugma. Diyos sa kinabuhi o gugma. Nalipay kami karon. Nalipay kami karon. Tungod kay si Jesus na banhaw. Tungod kay si Jesus na banhaw. Ug nagsugod siya pagbanhaw kanamo. Kung nagsugod siya pagbanhaw kanamo. Diha sa pagbunyag. Diha sa pagbunyag. Ihatag kanamo. Ihatag kanamo. Ang kalipay o gugma. Ang kalipay o gugma. Samtang nag-alagad kami kanimo. Samtang nag-alagad kami kanimo. Ug sa usab-usa kanamo. Ug sa usab-usa kanamo. Ipadayon dinhi kanamo Ipadayon dinhi kanamo ang imong
katingalahang mga buhat, ang imong katingalahang mga buhat. pinaagi sa imong presensya, Pinaagi sa imong presensya, dinhi sa among kinabuhi, dinhi sa among kinabuhi, ug sa among kalibutan. o sa among kalibutan. Kini among gipangayo Kini among ipangayo, sa ngalan ni Jesus among Ginoo. sa ngalan ni Jesus among Ginoo. Amen. Amen. Amahan namo nga anaa sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, umabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta, maingon sa langit. Ang kanilang namo sa matag adlaw, kaya katanamo karong adlaw, sa kami sa among mga sala. Ingon na nagapasaylo kami sa mga kasala kanamo. Hindi ko kami itugyan sa panulay, dinunuwa-luwasa kami sa gatikan. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios manaa kanimo, bulahan ikaw sa babaeng tanan, o bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inaan ka sa Diyos, ang puno kami sa sala, puno sa oras ng may kamatay. Amen. Himaya sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan karon sa gihapon sa makatuigan nga tanan. Amen. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Amen.